karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember Ate! Ulo, Ay, pastila ni mo bataa ka! Gani na pa ko pangita ni mo! Dali na! Mamauli na ta! Di na ko mo pauli sa ato, ate. Unsa? Mahadlok na ko ni Papa, ate. Karlin, wa pa gid ka maanad anong papa? Naanad naman, ate. Pero karon nga ako sa nadunggaban. Ako na'y mapriso. Dili mahitabong mapriso ka. Kay si papa man ang nakasa. Igo ra ka na nalipod na mo. Wa ka kapuya ng Papa, ate. Karlin, Ngano ka naman siyang nahimo na tong Papa? May pagpapa nilang Romero, mo'y atong napapa. Bisag pubrita, malipayon ra tingali kay puutan man ang iyang papa. naapil man si Papa. Bitaw, buutan lagi si Papa pero namatay po siya tungkol sa sobra kakugihan. Dili na lang sa mukhaon hapit kay muna mo trabaho. Mao tuyat tapas mo. Karlin, mag-ampo na lang ta nga mausab ra si papa. Hagbay ra kong nakabati nga magsigi og ingon si mama nga iampo na to si Papa ninyo nga mausap. Pero wa man siya mausap. Nisamot man noon kay nag-apil-apil naman anang adik-adik. Husto na ana. Matud pa, ang mag-antos masantos, Karlin. Di lang ko magsantos, ate, uy. Ikaw lang, kay buutan man ka. Karlin, wala ka mahibaw. Gisikita na sab ko sa papangulatan ni Papa. Tanawar ko nga ako, oo. Daan pa ko. Nasamad yun ang imong Salbayas lagi ng atong amahan, ate. Ato na lang nagbiyaan. Kung ato na siyang biyaan, magunsa naman lang si Mama. Si Mama na lang ang pahimungtan ni Papa o kulata. Dili ka maluoy ni Mama. Ay, Pwede mo tingog. Kay ako pa ninyo no, ti Alice. Inyong Papa na lang ang palayasa. Husay pa. di man mo layas. Kay baga magnaw. Gusto na, anak Carlin. Amahan na to ka ng imong ginganlan o bagagnaw. Dali na. Mamauli na ta. Nya, ate, mapunala na sad kong Papa ini. Ayaw ka bala ka. Ako'y magpabunal para nimo. Tago lang sa kasagbutan, haba? Gusto gede kang busaw sa imong mahuda alis. Gusto gede ka. Mario! Awa! Saba! Wala magiging kaluoy sa imong mga anak. Awa ko'y kalooy. Ibaw gyud ka na ha. Ang tanan giguba ining alis. Gusto na! Huwag magtulo ka bunal sa sampot, kaya ba? punali sa katapusang tulog ka punal pa. Karlin, nga nung nigawas ka man sa kasagbutan. Isakit na naman kang maayo, ate. Ay, Ako na sa'y punali pa. kala ba? Ha? Direk! Mario! Maghilantan si Carlin. Ni Ana ang tambal. Carlin, bango na. Inom ining tambal sa hilanat. Dali. Carlin, nak, sige na. Inom na ining tambal sa hilala. Oo, niya. Sige. Papahuwaya lang una na siya. Maglugaw ko para makakauntag pa ni hapon. Ate Alice. Paway na lang. Bantayan ta ka. Ate, manglayas na lang ta.
Mamamatay kita kung dili ta mulayas din ni ate. Mupatay man anak si Papa, ate. Ayaw ka balaka. Makisulti ko ni Mama. Sakit na kayo nga akong lawas, ate. Uy. Nahibaw ko, Carlin. Kung gisakitan ka, gisakitan sab ko. Kung nahiubos ka ni Papa, nahiubos sab ko. Pero, Nganong isog naman kaayo na si Papa nato, ate. Ti Alice, anong nihilak mong kagmaayo? tungod sa drugs, Carlin. Kanang drugs, abi guba sa mayo panguna-una ni Papa Mario. Pero pasag di lang, magsabot mi ni Mama. Aba, sige na, pahuway na. O, ate. Alice. Nakatog na ba si Carlin? O, Ma. Ma? Makaantos pa ba ka sa batasan ni Papa, Ma? Alice. Nganong nakapangutan naman ka, ana? Murag nagkagrabe naman gud siya karon, Ma. Hangtod si Carlin, iyan ang pahimungtan siya kasuko. Naluoy ako sa bata, Ma. O sa may ako mahimo, Alice. Asawa lang ko. Wa ko'y trabaho. Nagsaligra ko ni Papa ninyo. Wa ko'y mahimo gawa sa pagpaubos na lang. Ma, magpatabang na lang ta sa barangay. Sa kapitan. Ipapadlong na si Papa. Ako na nang gibuhat. Pero, ikaw ang dili makantos, Ma. Dawaton lang gihapon nimo si Papa bisan kung gisakitan na ka. ako paghihapon siyang bana, Alice. Ug may gipanumpaan mi nga sa kalipay ug kasakit. Mag-inunungay mi. Gidaog-daog naman ta niya, Ma. Dili ko makahimos pagpapriso sa inyong amahan, Alice. Tungod kay sa unang panahon, buutan siya. Pero nausap na siya, Ma. Mao kinahalabubiya na ta. Kamo na lang ang biya. Pangitag ka trabaho, Ana Alice. Ug dada palayo din si Carlin. Kumusta naman ang pamati ni mo, Tay Carlin? Okay naman kamay, ate. Mayo hinuon. Ate Alice, nakiksulti na ka ni Mama? Oo. Pero, dili gud siya makabiya ni Papa, day. Ano man, ate? Unsa mo ginawilihan anang mama ni Papa nga salbahis man kaayo na siya? Nahigugma lang ang atong inahan kang Papa, Carlin. Kapatid ay anang mahigugma, ate, no? Ha? Aw, kung mahigugma ka, kinahanglan andam ka ng masakitan. Ikaw, ate, nahigugma na ka? Uwa pa. Mao pa? Ayaw gid anang gugma-gugma, ate, ha? Kay ako, tikid ko anang gugma-gugma. Uy, Carlin, nakabarog na day ka. Ano man? Naglubog di ay ko. Ay, kwan mang good. Nagkasugat man mi sa imong mama gahapon. Nangutana ko niya bahin nimo. Unya, mingon siya nga gilantan ka. Aw,
Kailantan in taon ko sa pagpunal sa akong amahan. Buhi pa day imong papa, wa pa day mamatay. Dili pa man. May noon, kay wasag ko mapriso. Unsa man? Ganahan ka nga mawa imong papa, ha? Oo. Pati man na akong papa ko. Kanahan ko nga mulayas na siya. Aw, pag-ampo na lang. Nga inig, mananggot imong papa, dunay bitin sa ibabaw sa lubi. Nga kumusak ka siya, may bitin dito. Aron kumahapong ko siya, aw, ang bitin na may mong kriminal o dili ka mo. Katawan na Romero. Ha? Ay, sorry. Basta ako, mulayas gyud ko sa amo. Uy, kaling, kuan ba? Muabot man akong mag-uwang karon sunod semana. Kuyog na lang niya sa Manila. Unya, dili ka magsaba nila. Dili, uy. Ato mo ng secret. Basta, magkuyog ka. Basta na ako'y komisyon sa imong sweldo. Ah, grabe ha. Mangumisyon sa DI ka? Oy, Ales, kumusta naman ka, Day? Okay naman ko, ma'am. Ay, unsa man, Day? Nakahuman na gyud kag high school? Wa lagi, ma'am. Mauman bitaw nga ni ako karon sa lungsod kay mangita ko kasudlan og trabaho. Unsa man sa trabaho ang imong masudlan, Day? Nga wa man kakakahuman bisan high school na lang? Okay naman ko katabang, ma'am. Nakay kaila diha? Day ba, ha? Ay, oy, naa kayo, ay. Si Ma'am Carla, di, ay. Nangita siya kanang makabantay ba silang bahay ba? Kay mulargas las gawas? Hay man ang ilang bahay, ma'am. Kada ko naas mabaws bungtod nga mansyon, unya, puti og pintal, unya, blue ang gate. Aw sa man kusunada kang manarbaho kay tuwa na kustimoy. Tabangan ti ka. Sige, ma'am. Ma! Alice, nganong malipayon man ka? Ma! Nadawat akong trabaho, ma! Unsa? Magsugod ako karong Lunes. Ako'y malipyo sa bahay nila ni Ma'am Carla. Kinsa man na si Carla? Nakakita ka ng bahay sa ibabaw sa bungtod, ma? Kadang mansyon. Oh, oo, nakakita ko. Ay, klaro man kaayo na dinhi sa ubos. Ako'y maasayan sa pagpanlimpyo diha, ma. O dako-dako kong sweldo. Uy, mao ba? Maayo na kaayo na. Oo, ma. Ikaluyan. Ganong may sweldo man ka, Alice? Manarbaho naman ko pa. Ay, maayo yun. Na may bagatabang na ako sa gastuhan ng Dennis Bay. Tinuod ka, ate? Nana kay trabaho? O, day, Carlin. May trabaho na ko. Tiglimpyo ko anang dakong bahay sa ibabaw. May pa ka, ate. Makalayas na ka din eh. Ani magyapon kong pauli sa ato. Oh, mao pa. Ayaw tsukupya ay din ate ha. Og ikaw, Sab, ay napagunaon na og layas, ha? Depende ate. Kung mulayas ko, anak ko pa ingon sa imong gitrabahoan. Uy, dili pwede magdakog lang tao dito, uy. Stricto kaayo si Ma'am Carla. Pedra! Gata ko, panuway! Ate, hubog na sad si Papa Mario. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!